broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Ang lungsod sa Hilongos kaniadto sa wa pa moabot ang mga katsila nga mga konkistadores. Usa kini kadako nga teritoryo. Sigon pa sa napatig sa kasaysayan nga kaniadtong 12th century, ang mga lungsod sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom sakop sa lungsod sa Hilongos nga giduma sa usa ka giila sa ngangan nga Dato Amahawin. Adunay tulo ka mga pangagpas o teorya kung diin gikuha ang pangan nga Hilongos ug diin usab gikan ang mga unang mga tao nga nanimuyo dinhi. Ang unang nga teorya mao nga adunay mga nitibo nga gikan sa probinsya sa Iloilo nga napadpad sa dapit sa probinsya sa Leyte. Ang maong grupo nga mga nitibo gitawag og Ilongo tribe. Apan kining maong teorya maisip nga way kapasikaran. Sanglit sa mga pinulungan sa mga Hilongos nun, sukat pa kanyan to hangtod karon, wa manggibisan gamayng lama sa pinulungan nga Ilonggo. Ni ang tunada ni sa paglibkas sa mga pong nga manggawa sa iyang mga ngabil. Ang ikaduha nga teorya, mao nga sa dihang nahidangat ang mga Amerikano dinhi sa lungsod sa Hilongos, ilang nasugatan ang grupo sa mga tao nga nanglabas sa salog. Gipangutana sa mga Amerikano ang mga tao kung unsa ang pangan sa lugar nga ilang naabtan. Apan matud pa nga wa makatubag ang maong mga tao sa pangutana sa dayo. Sanglit nakuratan ang mga nanglabas sa salog sa kataliw-tiw sa ilong sa Amerikano o dayo nga puti pamanit. Ang bugtong lamang nila nga nalitok mao ang ilong dayong tudlo sa ilong sa Amerikano o iyang itandi ang iyang mubo nga ilong ikumparar sa taliw-tiw nga ilong sa Amerikano. Ang Amerikano nihubad sa gipunting sa tao nga iyang ilong o gitubag kinig nose. Nidason sab ang mga tao nga ilong o mutubag ang Amerikano o nose. O mao kato nga nahimugso ang pangan nga Hilongos. Apan ang maong teorya maisip nga way igong kapasikaran. Sanglit base sa libros kasaysayan, ang lungsod sa Hilongos nahimo namang pueblo o parokya ngadto pang 17th century. Ubos sa mga pare nga Jesuita o sa mga pareng Agustino nga mga katsila. Og Hilongos na ang daan ang pangan sa maong lungsod. Og ang mga Amerikano nahidangat lamang dinhi sa Pilipinas sa hinapos na nga bahin sa 1800s o ang pagtapos sa pag-okupar sa mga katsila sa atong nasod. Samtang ang ikatuto nga teorya ug maisip nga adunay igong kapasikaran mao nga ang unang mga lumulupyo sa lungsod sa Hilongos mga mananagat nga gikan sa probinsya sa Bohol nga nadani sa katambok sa yuta dinhi o ingon man sa kaambunda sa panginabuhian. Ang mao nga teorya mutakdo sa natural nga pinulungan nga gilitok sa matag dila sa usa ka lumad nga Hilongos nun. Mga pinulungan nga sama sa mulanon. Lain pa niana ang mga isla sa Bohol ang bihas lamang o gamay o bantang kayo o adunay geographical proximity. Ang habagatang kasadpan sa isla sa Leyte diin nahimutang ang lungsod sa Hilongos ug sayon ra kay kini nga rumbuhon sa ilang mga sakyanan sa kadagatan kaniadto. O sa katapusan, mao ang mga bansagon sa mga banay nga lumad nga Hilongos nun, nga adunay susama nga mga bansagon sa mga pamilya dito sa Bohol. Kung sa madahon, duol-duol sa kamaturan ang mao nga teorya o adunay igo nga kapasikaran base sa mga sirkumstansya niini. Ang pong nga Hilongos gituohan nga nag-ugat gikan sa grandioso nga sapa sa salog. Ang salog sa lungsod sa Hilongos mao'y iyang tinubdan sa katambok sa yuta ug ingon man sa tubig nga mao'y nagbuhi sa mga banika niini.
Ang mga napasa nga mga sugilanon gikan pas katiguangan mao nga ang sapa sa salog nakahatag usab og dakong perdisyon ngadto sa mga lungsuranon. Di na maihap ang mga tao nga wa ni kita og nangamatay og ingon man nangalumos gumikan sa pagsaka sa tubig salog ilabi na sa panahon sa ting-uwan. Sigon pa nga gumikan sa maong panghitabo ang malitok nga mga pong sa niadto sa katiguangan kada labay nila sa salog ilang masambit nga dito gikan sa hinglumos. Ang hinglumos nga pong sa ngadto nahimo nga hilongos. Human nga naestablisar sa mga katsila nga mga konkistadores ang ilang pag-okupar sa Dakbayan Sugbo nga usan na kini ka kolonya sa nasod sa Espanya ngadtong 1565 ubos sa liderato ni Manuel Lopez de Legazpi. Kapin sa usa ka dekada ang nilabay, niabot sa lungsod sa Ilongos ang unang mga grupo sa mga paring Hiswita alang sa pagsabuwag sa Kristyanismo dinhi sa isla sa Leyte. Aron nga dali nila nga madani sa pagakos sa tinuuhang Katoliko ang mga nitibo kaniadto nga nanimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos ubos sa liderato ni Dato Magahong, ilang gitukod ang usa ka simbahan nga ginama lamang sa mga kawayan ug nipa. Sa samang lugar nga gikahimutangan karon sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Gidukar nila ang mga nitibo sa moderno nga pamaagi sa panginabuhi o gipaylaila sab nila ang ilang mga nagkadaiyang mga hiraminta ngadto sa mga nitibo nga kaniadto wa pagyud sukad masukad makit-i sa mga nitibo nga Hilongosnon nga nagpuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos. Sa sayong nga bahin sa 1700s, ang pango sa kaparian nga nagbase dinhi sa lungsod sa Ilongos mao si Padre Leonardo Silis Diaz. Siya ang responsable sa pagpatukod sa simbahan sa lungsod nga ginama na sa mga solidong bato ug ang pagkural sa palibot ini sa mga batong mantilis ug lakip na usab ang pagbabarog sa solidong bato nga kampanaryo sa lungsod sa Ilongos. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos nga gibanabana nga kapin sa 2,000 ka mga tawo gikan sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom karon nga kaniadto sakop pa sa lungsod sa Ilongos ang pugsanay nga gipatrabaho sa maong proyekto. Ang pugsanay nga pagtrabaho ubos sa panahon sa mga katsila gitawag og pulo. Pugos nga pagpatrabaho sa mga Pilipino nga way suhol bisan usa ka dako. Giingon nga ang pagtukod sa simbahan, sa kampanaryo, sa kumbento, o ingon man sa paril palibot niini nga pulos mga solidong bato, nilanat og kapin sa 30 ka tuig. Sa tuig 1737, human nga nakumplito na ang pagbabarog sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, hingpit na kini nga nahimo nga usa ka parokya nga nisagop sa Immaculada Concepcion nga maoy iyang santos nga patron. Paglabay sa napo ka tuig, human nga nahimong parokya ang lungsod sa Ilongos. Nakahukom mga paring Hiswita nga aron nga mas mapasayon pa ug mas mapadali pa ang pagsabuwag sa Katolisismo dinhi sa isla sa Leyte. Ilang gibahin-bahin sa tulo ka mga distrito o residensya ang Leyte. Kini naglangkob sa Palo, Carigara ug sa Ilongos. Ubos sa distrito o residensya sa Ilongos, mao ang mga pueblo sa Palumpon, Puro dito sa isla sa Camotes, Ormoc, Baybay, Maasin, Sugod, Liluan, Hinunangan ug ang Kabalian. Sigon pa sa record nga gibilin sa mga paring Hiswita nga niadtong 1754 giingon nga gisulong ang lungsod sa Ilongos sa ilang mortal nga kaaway nga mao ang mga Moro nga mga Milanaos ug Ilanaos nga gilagway nga mga balasubas ug giingong managit og mga tawo. Sumapas kasaysayan nga kapin sa 2,000 pod ka mga Milanaos ug Ilanaos ang iatake sa lungsod sa Ilongos. Apan sa wa pa makadunggo ang mga Moro sa lapihan sa lungsod sa Ilongos, naalirto ng daan ang mga Hilongosnon sa nagpadong nga mga sakinan sa kadagatan sa mga Moro, pinaagi sa pagbagting sa higanting kapana sa kapanaryo sa simbahan nga mao'y nagsilbing turi nga lantawanan sa mga magbantay sa kadagatan aron nga mapanalipdan ang mga Hilongosnon gikan sa ilang mga kontra nga moatake. Naglumbaanay sa pagsuod sa simbahan nga bato ang tanang mga tao aron dili sila masugamak sa kaalautan gikan sa makamot sa mga Moro.
Suma pa nga sud sa 12 ka adlaw, nagliw-liw ang mga Moro palibot sa paril nga bato nga nagkural sa tibuok simbahan sa lungsod sa Ilongos sa ilang tinguha nga makasud apan bisag giunsa sa mga Moro sa pagmaniobra, wa gyud sila nahimo sa lig-on nga depensa sa mga Ilongosnon nga kapin sa usa ka metro nga gibag-on sa solidong bato nga paril nga naglibot sa tibuok simbahan. Hangtod nga nakahukom na lamang ang mga Moro nga mobiya na lamang dinhi sa lugar, sanglit wa man sila nando bisan pag giunsa nila. Nyatong tuig 1901 atol sa pagpanghingusog sa insureksyon nga gipanguluhan ni Kapitan Francisco Kikoy Flordelis batok sa mga banyagang Amerikanong sundao nga maoy ni banos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giingon nga gidauban sa mga banyaga ang simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, human sila naghuwis di kutsilyo dinhi sa lungsod. Kana gumikan sa pag-ulbo sa ilang dakong kasuko, batok ni Kapitan Kikoy, human nga masugamak og nangamatay ang pipila nila ka mga sundao, human nga gibanhigan sa grupo niini ang mga Amerikano ug way bisan usa sa mga Hilongosnon ang nitugan kung asa nagtago og nagluklok ang mga pulahan o ang grupo sa mga insurrectos nga gipanguluhan ni Kapitan Kikoy Flordelis. Naog daw gyud taon sa hingpit ang mga kahoy nga dapat sa simbahan sa lungsod sa Ilongos, lakip na usab ang kumbento niini. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na nga giayo ang simbahan sa lungsod apan wa na gyud pabalik pa pag-ayo ang naog daw niini nga karaang kumbento. Og niadtong tuig 1968, gibendisyonan ni Arsobispo Vicente Atabiado ang bag-o nga nahuman sa renovation nga simbahan sa lungsod Silongos nga mao na karon ang kasatangang hitsura niini. Dinhisab sa simbahan sa lungsod Silongos gibendisyonan niadtong 1978 ang labing unang Hilongosnon nga Padre Cora nga nahimong auxiliary bishop dito sa Dumaguete nga si Monsignor Salvador Modesto o mas daila sa mga Hilongosnon kaniadto sa tawag nga Padre Badong o Monsignor Badong. Sa kasamtangan, ang simbahan sa lungsod sa Ilongos nagpabiling lig-on nga testamento sa kalig-on sa pagtuo sa mga Hilongosnon sa labawang makagahom o sa paglabay sa daghang mga anyo, nahimo kining simbolo sa kamabulukon sa kinabuhi sa mga Hilongosnon sukad pa sa kakaraanan. Ang usa ka merkado publiko sa usa ka lugar, maisip nga mao kini ang makapakita sa kitibukan nga hulagway sa usa ka dapit. Kini mao ang labing una nga barometro sa usa ka tawo sa paghulagway sa usa ka lungsod kung malambuon ba kini o dili. Ang lugar nga sentro sa komersyo og diin adto magliw-liw ang kitibuk-ang dugukan sa ekonomikanhon nga kasikas niini. Sigon pa sa mga banyagang pinulungan nga kini mao ang show window sa usa ka lugar. Ang merkado publiko sa lungsod sa Ilongos ana gyud nakulukar sa kinapusuran nga bahin sa lungsod. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hasta makapila na nausab ang hitsura niini. Gumikan sa daghan sab nga mapanghitabo nga nakapatukmod sa maong mga kausaban. Base sa nahipatik sa mga libro sa kasaysayan sa lungsod sa Ilongos, ang original gyud nga nahimutangan sa lugar sa komersyo sa lungsod, layo ra kayo sa kasamtangan nga gihimutangan ini, kundili ang sentro sa komersyo kaniadtong sayo nga bahin sa mga tuig 1900s, tuan nahimutang sa sitio Lipata sa lungsod sa Ilongos. Sa panahon sa pamunuan ni Kapitan Pedro Indong Flordelis, niadtong tuig 1906, ngadto na sa tuig 1910. Unang nasimento ang desisyon sa pagbalhin sa kasamtangan ni ini nga lokasyon sa sitio Lipata nga sakop sa barangay Western Poblasyon sa lungsod sa Ilongos. Ngadto kini ibutang sa kinatung-an gyud nga bahin sa lungsod. Kini aron nga mahimong paborable sa tanan nga mga Hilongosnon ang lokasyon sa merkado. Si Kapitan Indong Flordelis ang labing una nga opisyal sa lungsod sa Ilongos nga nag-establisar sa usa ka lugar og diin adto ang sentro sa komersyo sa lungsod og diin adto sa mipahigayon ang pagbinayloay sa mga salaping cash sa mga mamalitay bugti sa mga produkto nga gitanyag sa mga negosyante. Ngimugna niya ang mga kinaunhang tindahan
alang sa mga namaligya og isda o man karne. Subay sa gamayng sapa nga nitadlas sa kinabusuran yun nga bahin sa lungsod. Nga mauna karon ang kasamtangan nga nahimutangan sa isdaan o sa karnihan. Sa maong mga katuigan, 1906 ngadto sa 1910, gamay lamang og dili laom ang sapa sa Tianggi. Dili sama sa iyang kasamtangan karon nga hitsura. Apan sa paglabay sa kapin sa 3 ka dekada, gikan sa pag-establisar ni Kapitan Indong Flordelis sa permanenteng Tianggi sa lungsod. Sod sa mga panahon ni Mayor Inocentes Titing Villaflor nga nigunit sa rinda sa pangamahanan sa serbisyo, seryoso niini nga gisagop ang posibilidad nga gikan sa kadagatan ang mga mananagat moderitso na lamang sila sa merkado publiko sakay sa ilang mga sakinan sa dagat aron nga di na moagi pa ang isda sa tao nga moapil sa transaksyon sa negosyo sa isda. Hinungdan nga ang gamay kaniadto nga agianan sa tubig gikan sa karon Jerstram ngadto na diretso sa dagat sa Barangay Puntod, gipalauman kini o gipalapdan. Sigun pa nga bisan pa sa kadako sa maong trabahon ang pagbugwal sa lapok ug yuta sa sapa aron sa pagpalaom ug pagpalapad niini. Apan way bisan usa ka diyoy nga gitakilid ang panulanan sa lungsod sa Ilongos. Sanglit ang gimanduan ni Mayor Titing Villaflor nga maoy mamanso sa maong gibuhaton, mauman ang mga negosyante sa bag-ong merkado kaniadto nga mga tax delinquent o mga ligoy sa pagbayad sa ilang obligasyon ngadto sa gobyerno pinaagi sa buhis. Giingon nga ang pag-abli sa Little Panama Canal sa lungsod sa Ilongos gisugdan sa tuig 1930 ug natapos kini sa tuig 1939. Ang Hilongos Airport mao ang usa sa 3 lamang ka mga tugpahanan sa tibuok probinsya sa Leyte nga mao ang Ormoc Airport ug ang Daniel Z. Romualdez Airport dito sa dakbayan sa Tacloban. Ang Hilongos Airport umas na ila kaniadto sa tawag nga landing. Adunay kinatibuk-an nga kapin kun kuwang 5 ka hektarya sa yuta. Ang runway niini adunay gitas-on nga 1,800 ka metro ug gilapdon nga 100 ka metro nga inabunuhan lamang og yuta. Gikonsiderar nga usa ka community type nga matang sa tugpahanan ang Hilongos Airport. Sukat pa kaniadto hangtod karon nga ubos sa pagduma sa administrasyon sa Civil Aviation Authority o CAAP. Ang tugpahanan sa lungsod gisugdan sa pagtrabaho kaniadtong sayo nga bahin sa dekada 50 ug sugod kini nga nahimong operasyonal sa tunga-tunga na nga bahin sa dekada 60. Sa administrasyon ni kanhi Mayor Emiliano Melgaso, sa sayong bahin sa dekada 50, ang karon tugpahanan na sa lungsod usa lamang kini kalapad kaayo nga kamaisan nga tipik og kabahin sa usa ka dakong asyenda sa kamaisan ug katubhan nga gipanag-iya sa banay nga Artadi. Gipakigsabutan ni Mayor Emiliano Melgaso ang amahan sa banay nga Artadi aron nga maangkon sa lungsod sa Ilongos ang pipila ka bahin sa hilabihang lapara nga asyenda kaniadto aron nga kabutangan kini sa mga infrastruktura nga ginahanglan gyud sa usa ka lungsod sa paghatag og serbisyo ngadto sa mga lungsuranon kaysa magpabili lamang kining tanaman nga dili ang kinabag-ang Hilongos nun ang makapahimos ug tuod man naangkon sa lungsod sa Ilongos ang kabahin sa naasoy nga asyenda nga mauna karon ang nahimutangan sa Hilongos Airport, sa Emiliano Melgaso Memorial Hospital ug ang tibuok campus sa Hilongos National Vocational School kunis NVS. Sud sa mga katuigan sa pagtimon ni Mano Emil sa rinda sa magamahanan sa lungsod sa Ilongos, gipaspasan ang pagtukod sa mga infrastruktura ug usa niini ang paghawan sa lapad nga kamaisan o katubhan, pag-abono o pagpatag sa yuta nga alang sa usa ka tugpahanan ug natigayan gyud kini sa paglabay sa pipila ka mga katuigan. Sa pagsugod sa operasyon sa tugpahanan sa lungsod sa Ilongos, ang nahimong administrador ug nagpadagan niini mao si Mano Punyong Perez. Sanglit, siya lang ang bugtong Hilongos noon kaniadto nga adunay igong kasinatian sa pagpadagan ug usa ka tugpahanan. Gumikan sa dugay ng kawani si Mano Punyong Perez sa tugpahanan sa Dakbayan Sugbo kaniadto nga mao ang Lahog Airport dekada 60 ngadto sa dekada 70.
mao ang maisip nga golden age sa Hilongos Airport nga naghimo sa lungsod sa Hilongos nga sentro sa transportasyon sa tibuok isla sa Leyte ug di man gani sa tibuok Region 8. Mga higanting kompanya sa mga abyon di pasiruan ang naglumbaanay sa pag-abot sa lungsod sa Hilongos ug nipasubay og mga ruta nga mibiyahe gikan sa lungsod sa Hilongos paingon dito sa dakbayan sa Sugbo. Niabot ang Philippine Airlines, Aerotransport ug ang Filipinas Airways. Totoo ka mga higanting kompanya sa abyon di pasiruan ang nanguhong dinhi sa lungsod sa Hilongos atol sa maong mga panahon. Sa maong mga panahon usab, nilipang pag-ayo ang ekonomikanong kalihukan sa lungsod sa Hilongos. Sanglit, daghan ang mga Hilongosnong nakatrabaho sa mga kompanya sa abyong di pasiruan. Nipaspasab ang komunikasyon kaniadto nga pinaagi lamang sa suwat og telegrama nga ipada sa mga eroplano. Gawas niya na nagkadaiyang mga panginabuhian pinaagi sa mga ginagmay negosyo ang nanguhong usab gumikan sa kadaghan na sa mga tao nga nagsaoy-saoy sa lungsod sa Hilongos. Sigon pas katigulangan nga maundang yun ang klase sa mga tunghoan kaniadto sa elementarya man o sa high school sa dihang unang nanugpa sa lungsod sa Hilongos Airport ang mga abyon nga di pasiruan gumikan sa pagkadungog sa kabataan sa dahunog sa makina sa eroplano nga nagpadung na nga mutugpa nang gawas ang kabataan sa ilang mga lawak sa ringanan hasta pa ilang mga magtutudlo naglumbaanay sila og dagan gikan sa Hilongos South Central School. Ingon man ang mga estudyante o mga magtutudlo sa karon Hilongos National Vocational School paingon dito sa Hilongos Airport o mas na ila kanya to sa tawag nga landing aron lamang sa pagsudong sa pagtugpa sa usa ka abyon ug personal gyud nila makita sa ilang duha ka mga mata ug mahikap niini ang maong sakyanan sa kahanginan nga kaniadto mga hulagway lamang niini sa libro in taon makita nila. Sa pag-abot sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 70, hinay-hinay na nga naundang ang mga biyahe sa mga abyon nga di pasiruan hangtod nga naundang yun ang industriya sa aviation sa lungsod sa Hilongos gumikan sa mga bagong lagda nga gisitar sa Civil Aviation Authority kung kaap labot sa standard sa gidakon sa mga abyon, pag-modernize sa mga eroplano ug ang pagsitar o standard alang sa usa ka tugpahanan nga mopatugpa og usa ka commercial flight. Mga butang nga wa gyud mahatagi pagtagad labi na ang kahimtang sa tugpahanan sa lungsod sa Hilongos. Ang Hilongos Airport atol sa paglipang pag-ayo sa iyang pagserbisyo sa dekada 60 gipaubos kini sa administrasyon sa nasudnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang Civil Aviation Authority kung kaap ug dili na iya sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos. Hinungdan nga ang gisitar nga mga standard sa ug mga improvement alang sa usa ka tugpahanan nga mudawat og mga commercial flight way mahimo ang lokal nga pangamanan bisan man og gustuho niini nga trabahoon. Sanglit gihikawan man sila sa balaod sa pagtandog sa infrastruktura nga iya sa nasudnon nga ahensya. Naa tinuod sa lungsod sa Hilongos ang Hilongos Airport apan Technically, dili siya makatandog niini gumikan sa ubos man kini sa nasudnong ahensya nga mao ang kaap. Ang subo nga matuoran mao nga bisan man sa mismong kaap ang nisitar og mga lagda og standard sa mga tugpahanan apan mismong ang kaap rusab ang nagpasagad og wa magunok sa pagdevelop sa Hilongos Airport sukad kaniadtong dekada 70 hangtod karon. Bisan pa man sa di na maihap nga suway nga pagpangamuyo, pagpangalyupo, sa di na usab maihap nga mga lider sa lungsod sa Hilongos nga ugmaron in taon ang tugpahanan ini. Kaniadtong tuig 2021, niabot dinhi sa lungsod sa Hilongos ang mga inhinyero nga gipada gikan sa Departamento sa Transportasyon sa Kauluhan aron sa pagsuta sa mga utlanan sa Hilongos Airport. Dungan ang pagsukod sa runway niini. Sanglit, matod pa sa mga inhinyero nga ipasiminto sa DOTR og sugdan na ang development sa runway ug sa kitibukan nga bahin sa tugpahanan.
Apan gikan niya atong panahon na. Hangtod karon, wa nay ni anino pa sa taga-kaap o taga-DOTR ang nibalik o nitrabaho sa tugpahanan sa lungsod sa Ilongos. Apan taliwa na ning tanan. Wa kapaungis kahayag sa paglaom ang panggamahanan sa lungsod sa Ilongos nga kahatagan ra gyapon kini og pagtagad sa nasudnong panggamahanan gani gisugdan ang pagtrabaho og kalsada gikan sa highway ngadto na molusot sa tugpahanan. Proyekto nga tipik og kabahin sa diversion road sa lungsod sa Ilongos gikan sa tulay sa Salog ngadto na sa Pantalan niini samtang gikan usab sa tilan sa tulay sa Salog mopadagay na usab kini ngadto sa tugpahanan sa lungsod. Mga panghinaot nga nagpabiling nag-umido sa galamhan sa mga lider sa lungsod sa Ilongos sukat pa kaniadto hangtod karon. Ang usa sa tulo ka mga urban barangay sa lungsod sa Ilongos, Barangay Western Poblasyon. Nahimutang kini sa kasadpan nga bahin sa lungsod sa Ilongos ug diin nanambo kini sa kadagatan. Sa nakalabay nga katuigan, sagad sa mga gisaligan sa mga unang lumulupyo dinhi mao ang pagpangisda lamang o ang papanginhas sa lapihan o sa lapad kayo niini nga katunggan. Sa dekada 50, nawaling ang pagtagad sa pipila ka mga residente sa Barangay Western gumikan sa pagsugod na sa industriya sa nabigasyon dinhi sa lungsod. Ug diin nagkinahanglan kini sa kusog sa usa ka tawo aron sa pagbaswat sa mga kargamento nga itumod paingon dito sa Dakbayan, Sugbo. Ang mga maskulado ug kusgan nga mga kalalakinan ang naghugpong aron nga sila maoy mangarga sa mga kargamento ug ingon man mupas-an sa mga pasahero nga mosakay sa bangka sanglit wa pa may pandalan sa maong panahon. Ang grupo sa mga kalalakinan sa Barangay Western gitawag kaniadto og Federasyon. Sigon sa mga sugilanon sa Katigulangan nga hilabihan kaabunda sa pagkaon ang kadagatan kaniadto sa Barangay Western Poblasyon. Matod pa nila nga di na kinahanglan pa nga mamugsay ka nga to sa laod aron nga makakuha ka og isda sanglit bisan sa pipila lamang ka metro gikan sa paybayon aduna nay daghan nga mga isda ang imong makuha. Usa sa mga gisugilon sa Katigulangan nga diha gigani panahon kaniadto labi na kung buwan sa tingdagsang sa mga bulinaw kab-o na lang sa mga tao ang mga bulinaw gumikan sa kabaga sa duot nini sa tubig sa dagat nga aduna lang may gitason nga kutob sa hawak sa tao. Giingon sab nga sawa pa mahimutang ang mga kinamada nga bato ang gihimutangan sa padalan karon sa lungsod sa Ilongos naglumbay dinhi kaniadto ang daghan nga mga bungsod nga ginama sa mga kawayan. Sa paglabay sa daghang mga tuigan hinahinay na nga nausab ang dagway sa Barangay Western Poblasyon. Gikan sa usa ka lapad nga katunggan inanay na kini nga nahimong bantok nga yuta og nanguhong ang daghan nga mga edipisyo. Si kinsa ang magdahom nga ang kasamtangan karon nga gihimutangan sa Metro Quezano, Land Bank ug ang B-side terminal sa lungsod sa Ilongos usa kini kadako nga katunggan ug ingon man fish pond kaniadto. Samtang ang gibarugan karon sa Western Gym mga nagtipon og nagbukid nga mga basura ang nipatigbabaw dinhi nga gitawag kaniadto og budbud. Sanglit daw mga bud ug bungtod ang imo makita dinhi. Apan mga bukid kini sa mga basura gumikan sa dinhi sa naasoy nga lugar ang gihimong basurahan sa tibok lungsod sa Ilongos kaniadto. Ang gihimutangan sa Metro Quezano karon kaniadto hilabihan kalaom sa tubig sa maong dapit ilabi na sa mga buwan sa Marso ngadto na sa buwan sa Hunyo tungod sa dagko nga mga taob nga maoy maghari dinhing dapita nga mausay kalingawan sa kabataan kaniadto og kaligo. Ingon man ang pagpalutaw sa mga naglain-lain nga mga troso nga sakay-sakayan sa kabataan nga mga ligo sa taob. Sa mga katuigan sa hinapos nga bahin sa dekada 70, unang formal nga natudlo isip leaders sa mga residente o kapitan sa Barangay Western Poblasyon mao si Francisco Pil, umas na bantog sa mga taga Western kaniadto
sa tawag nga Mano Iko. Samtang ang labing unang kapitan sa barangay nga pinili na sa mga tao pinagi sa usa ka eleksyon sa barangay niadtong 1982. Mao si Restituto Rabi o si Mano Tuti. Si Mano Tuti Rabi atol sa kabaskog pa sa iyang kalawasan, siya ang usa sa labing aktibo nga lumulupyo sa western poblasyon sa pagsusi sa kahimtang sa mga nanimuyo, ilabi na kung adunay mga katalagman nga moigo sa lungsod. Sama sa bagyo, lakip na ang paghatag niya o pagtagad sa mga nakadaiyang mga yangongo sa iyang mga silingan sa bisan unsa lamang nga mga butang. Nisunod sa tunob ni Mano Tuti sa pag-atiman sa panginahanglanon sa mga taga-western, mao sila si Bernardo Rubio o si Mano Nanding, si Severino Cabalo o si Dodong Cabalo, ang aktibong batanon kaniadto sa Pantalan nga si Manuel Gabisan nga karon usa nakasakop sa konseho sa lungsod. Nisunod niya ang iyang manghod nga abogada nga si Attorney Miguila Gabisan o si Inday Miguila. Og sa kasamtangan, ang nagtimon karon sa pangamahanan sa Barangay Western Poblasyon, mao ang first councilor kaniadto sa barangay nga napili sa pagkapitan sa tuig 2022 nga mao si Kapitan Rinaldo Makoto o Kaprimak. Ang Barangay Western Poblasyon sa kasamtangan usa sa labing progresibo nga barangay sa lungsod sa Ilongos. Gikan sa pagkayano lamang niini sa karaan nga mga panahon, karon mauna ang gateway sa mga dumuduong o mga turista gikan sa Sugbo ug sa Bohol. Gumikan sa adaa dinhi ang Pantalan sa lungsod. Aniasab sa barangay nahimutang ang pipila ka mga vital installations sa gobyerno o ang mga dagko nga mga edipisyo niini. Samtang pabilin gyapon kini nga sentro sa pagpalig-on sa pagtuo sa kitasan. Sanglit anaa sa iyang sakop ang karaang simbahan nga bato o ang higante nga kampanaryo sa lungsod sa Ilongos. Dagko nga mga bangko, mga kananan, baywalk o ang umaabot nga usa ka dakong hotel diya sa baba gyud mismo sa Pantalan sa lungsod. O daghan pang uman nga mga kaumaran nga maisip nga usa ka indikasyon sa paghangop sa Barangay Western Poblasyon sa kalambuan sa modernong panahon. Mga mayor nga hamubo lamang ang panahon sa katungdanan o limitado lamang ang napating sa kasaysayan labot sa ilang mga gama sa lungsod sa Ilongos gumikan sa nagkadaiyang mga sirkunstansya atol sa ilang panahon. Kapitan Pedro Indong Flordelis, nataon niya tong 1870 dinhi sa lungsod sa Ilongos og di naminyo siya ngadto ni Praxedis Rehis og di nakabaton sila og 7 ka mga anak. Sigon sa limitado lamang nga napatik sa libro sa kasaysayan sa lungsod, bahin kaniya. Napili siya nga pango sa lungsod niyatong tuig 1906 ngadto na sa tuig 1910. Atol sa upat ka tuig niya nga pangtungdanan, iyang nahimo ang mga plano sa pagtukod sa temporaryo nga munisipyo sa lungsod sa Ilongos, pag-abli og pipila ka mga kalsada ug ang plano sa pagbalhin sa merkado publiko nga kaniadto giingon nga didto pa nahimutang sa sitio Lipata sa Barangay Western Poblasyon sa lungsod sa Ilongos. Gawas yana, wa nay napatik pa nga dugang pang impormasyon may tungod panggamahanan sa panahon ni Kapitan Pedro Indong Flordelis. Romualdo Dandoy Fulache, sigon sa napatik sa kasaysayan nga napili siya nga presidente sa lungsod sa Ilongos human sa panahon sa pagserbisyo ni Kapitan Dionisio Icto Bilbar nga gibanabana nga anaa sa mga tuig nga 1904 ngadto sa 1905. Wa nay lain pang nahisuwat labot sa iyang pagtimon sa panggamahanan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Brigido Rivera, nagsilbi nga mayor sa lungsod sa tuig 1910 ngadto sa 1913. Siya ang responsable sa unang mga trabaho sa unang classroom primary campus sa Ilongos South Central School. Iyasab nga gisugdan ang unang trabaho sa katukuran sa munisipyo sa lungsod sa Ilongos ug ang pagbutang sa tulay sa tunga-tunga gyud nga bahin sa RV Villaflores Street tungod sa Jerstram karon. Mayor Vicente Inting Flordelis, ang kinamangguangan nga anak nga lalaki sa lokal nga bayani sa lungsod sa Ilongos nga si Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Nahimugso siya niadtong 1889 og naminyo ngadto ni Segunda Torrente nga taga lungsod sa Bato. Og diin nagabaton sila og duha ka mga anak.
Usa lamang katuig ang iyang pangatungdanan sa lungsod sa Ilongos ug diin matud pa sa limitado nga impormasyon nga atol sa iyang panahon isip mayor sa lungsod sa Ilongos mao ang pagkasikop sa giingon sa kasaysayan nga mao ang notorious nga leader sa mga tulisan nga gila lamang sa pangalan nga Bio Mejia. Gawas niya na wa nay napatik pa nga dugang impormasyon labot sa kinamagwang anak ni Kapitan Kikoy Flordelis nga si Mayor Vicente Inting Flordelis. Roman Oman Fulache, napili nga mayor sa lungsod sa Ilongos sa tuig 1920 ngadto sa tuig 1926. Si Roman Fulache nahimugso niya tong Agosto 8, 1892 ug naminyo ngadto ni Senyora Pasita Pai Flordelis. Og diin nakabaton sila og 8 ka mga anak. Umagad siya sa Ilongos ng bayani nga si Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Sanglit si Senyora Pasita Pai Flordelis usaman sa mga anak ng bay ni Kapitan Kikoy. Sigon sa napatig sa kasaysayan nga si Roman Fulache ang responsable sa paghimo sa karaan nga Puesto Fijo nga tipik og kabahin sa karaang merkado publiko sa lungsod. Og diin iyang gibalhin dito ang municipal court ug ingon man ang municipal library. Siya sab ang nagpatukod sa unang classroom sa intermediate campus sa Ilongos South Central School. Mayor Abelino Abil Rubio napili sa pagkamayor sa lungsod sa Ilongos sa tuig 1927 ngadto sa tuig 1930. Nahimugso siya niadtong 1886 og naminyo ngadto ni Hinobiba Rasa. Usa sa iyang nahimo mao ang paghimo og tinisan sa lungsod sa Ilongos nga kaniadto sa iyang panahon ang tinisan mao ang nahimong sentro sa tanan nga mga kalingawan ingon man mga nagkadaiyang aktibidades sa lungsod. Siya sab ang formal nga nidawat sa rebulto sa nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal nga gidonar ni Cinco Rodriguez isip pahinungod ngadto ni Gobernador Vicente de la Cruz ngadtong tuig 1928. Mayor Romanico Nicoy Ruiz nagsilbi nga mayor sa lungsod sa Ilongos atol sa pag-ulbo sa ikaduha nga gubat sa kalibutan sa dekada 40 ug diin natapos sab ang iyang pangtungdanan human sa World War II ngadtong 1945. Nahimugso siya ngadtong Pebrero 13, 1911 ug nagminyo ngadto ni Asuncion Cueto ug nakabaton sila og 7 ka mga anak. Si Mayor Nicoy Ruiz ang ibarog nga mayor sa lungsod samtang giokupahan kini sa mga sundawong Hapon. Human nga nitukad sa bukid sa Santa Margarita ang kasamtangan niadto nga mayor nga si Mayor Melquiades Flores aron nga makigubat sa mga banyagang Hapon o si Manong Nicoy ang nibarog og nalipod sa mga inosenteng sibilyan dinhi sa patag pinaagi sa kunuhay pakig-operar ngadto sa mga Hapon aron lamang nga di pasipadan og di masugamak ang mga Hilongos noon nga nagpabilin sa lungsod. Mayor Vicente Inting Flandes natudlo nga mayor sa lungsod sa Ilongos ngadtong 1957. Siya nahimugso ngadtong Abril 5, 1914 og naminyo ngadto ni Josefa Lilis og nakabaton sila og 4 ka mga anak. Usa lamang siya katuig na nag-alagad isip amahan sa lungsod ug diin iyang gipadayon ang mga nasugdan nga mga trabaho sa infrastruktura nga gisugdan atol sa panahon sa gisundan nga kanhi Mayor Emiliano Melgaso. Mayor Harry Bitirbo natudlo nga mayor sa lungsod sa Ilongos ngadtong tuig 1986 human napalagpot sa gahom si kanhi presidente Ferdinand Marcos Sr. pinaagi sa EDSA Revolution ug din ang tanang mga naglingkod nga opisyal sa gobyerno kaniadto gipanghulipan sa bag-ong nilingkod nga pangulo sa nasod nga si kanhi presidente Corazon Aquino. Si kanhi appointed Mayor Harry Bitirbo nahimugso niadtong Marso 14, 1949 ug naminyo ngadto ni Lucia Rubio ug nakabaton sila og 5 ka mga anak. Sud sa iyang matungdanan nga usa ka tuig og 6 ka buwan nahimo niya ang mga mosunod: sanitary slaughterhouse, pagtapos sa isdaan sa merkado publiko, pagdonar sa usa ka luna sa LGU ngadto sa departamentos panglawas, kinaron nga
matukod ang Rural Health Center, water system sa lungsod, o ang iyang pag-organisar sa puwersa masa. Mabulokon ang kinabuhi ni kanhi Mayor Harry Viterbo. Gani, gihulagway siya sa mga lungsuranon kanyanto nga Dirty Harry. Gumikan sa iyang imahe nga usa ka tigas o istrikto nga pamunuan. Sanglit aduna gyud siya dala pirmi nga Armalite kuno galing mula kaw siya. Rodolfo Rudy Mendoza natudlo isip caretaker sa lungsod Silongos nga adunay tugbang nga ranggo sa usa ka mayor sa lungsod. Ngadtong Disyembre 2, 1987 ngadto na sa Pebrero 2, 1988 atol sa transition period aron sa paghatag og kagyanan sa usa ka piniliay human sa giestablisar nga revolutionary government sa nasod human sa EDSA People Power ngadtong 1986. Og diin ang tanan nga mga natudlo nga mga opisyal sa gobyerno nga buot nga mosalga sa naasoy nga piniliay gimanduan ni kanhi presidente Cory Aquino nga kinahanglan nga mo-resign sila sa ilang katungdanan pagkahuman sa eleksyon sa 1988 ug giasumir na usab sa ilang mga katungdanan ang mga opisyal nga nidaog sa eleksyon. Formal sab nga nibiya si Rodolfo Mendoza isip caretaker sa lungsod sa Hilongos. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang Villaflores Clinic adunay state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Kini maong labing una usab nga tambalanan dinhi sa lungsod Silongos nga adunay digital nga X-ray machine. Samtang karon mudawat na sab sila sa libreng konsulta alang sa mga membro sa PhilHealth. Sanglit, ang Villaflores Clinic usa sa pipila lang ka mga klinika sa tibok nasod nga accredited sa yakap program sa PhilHealth. Dan alang palihog ang inyong mga PhilHealth ID sa inyong papakonsulta. Anaa ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga anaa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Charish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga nasa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C, nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Hapsayo gumugaway sab kayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang ilang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa lungsod Silongos nga si Dr. Altagracia Grasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayong giugmad ni Dr. Eleanor Eli Villaflor, pinanguluhan sa medical director sa Villaflores Clinic nga si Dr. Rebecca Barbusa Ong. Inabagan nila ni Dr. Kapahi ug ang tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa kalawasan usa ka bahandi. Limpyo ang karne sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paborito nga putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit lamian barato busok ug init daling na adto na ta Lola Luz garantisado gyud nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz mamalit monay pandesal Frances Elorde og cheese bread dali na ato na ta Lola Luz garantisado gyud nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansya
among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal duol sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabiyabihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Sud na sa kapin sa 50 katuig, ang Rural Bank Abilongos Incorporated nag-alagad sa mga hilngusnon alang sa pagkabot sa tingusbawan sa kinabuhi. Dili na mahihap ang natabangan ug niasinso gumikan sa ilang mga nagkalain-lain nga mga matang sa loan sa labing ubos nga interes. Rural Bank Abilongos Incorporated mahimo kausab nga moabli og micro deposit account sa kantidad nga 50 pesos lamang. Online bank transfer sa tanang nga mga bangko sa tibuok kapubutan. Rural Bank Abilongos Incorporated. Samtang ang imong gideposito siguradong safe, sanglit, insured sa PDIC ang imong kwarta kutob sa 1 ka milyon ka pesos. Rural Bank Abilongos Incorporated. Ana himutang sa Dan RV Villaflores ug alang sa inyong mga pangutana mahimo silang makontak sa mga numero nga 336-2022 o 567-9606 ug aduna sud sila sa ngangabuhatan sa lungsod sa Matalom. Kontak ka lang ang numero nga 569-9036. Namamatud-an na nga kasaligan sud na sa daghang mga katuigan. Rural Bank Abilongos Incorporated, your friendly bank. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba og bahay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz tamamalit. Lamian, barato, busok ug init, daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz tamamalit. Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread, daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious.
Ang Villaflores Clinic adunay state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Kini maong labing una usab nga tambalanan dinhi sa lungsod Silongos nga adunay digital nga X-ray machine. Samtang karon, mudawat na sab sila sa libreng konsulta alang sa mga membro sa PhilHealth. Sanglit, ang Villaflores Clinic usa sa pipila lang ka mga klinika sa tibok nasod nga accredited sa yakap program sa PhilHealth. Dan alang palihog ang inyong mga PhilHealth ID sa inyong papakonsulta. Anaa ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga anaa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Charish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga anaa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C, nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic matag ikatulong nga Sabado sa buwan. Hapsayo gumugaway sab kayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang ilang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa lungsod Silongos nga si Dr. Altagracia Grasing Villaflor, kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayong giugmad ni Dr. Eleanor Eli Villaflor, pinanguluhan sa medical director sa Villaflores Clinic nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabagan nila ni Dr. Kapahe ug ang tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa kalawasan usa ka bahandi. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale ug retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinaga sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM, alas 10:13. Hilongos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambingitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Ay gala, kumusta og basong good morning na po, Hilongos! Welcome sa lain na sa ito papanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, Hilongos sa Tulungsod Pangagsoon. Hilongos atong lungsod. Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa itong pinanggaon, manggihuna-hunaon yung pangabaga, samahan sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa itong buutan, ngamahan sa lungsod sa Hilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sagi hapon. Kini yung boss nga lagad sa kanginan. Ang inyong amigo nga way paglubad.
Agi do amigo nga dili na bungoton Najib Montira Cobio magigdoyo ganyan pinangga hangtod ta karong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Kabuntagon kay igsuon ko hilungos doon ining adlaw mga galang Bernes. Katapusang adlaw si Manas ting trabaho. Adlaw Bernes igsuon ko. Pizza. Oy! 5 na sa buwan mga galang September ito ay 2025. Kumusta atong mga suki nga mga tigpaminaw. Manginaw ko nga na kamo diha karon ka piskay kadasig imang kamaya. Ninito pa nag-uban mga higala sa tulumanon ang inyong tulumanon. Hilungo sa tulungsod mga igsoon. Hilungo atong lungsod. Hilungos atong lungsod. Na, good morning diha ninjong tanan. Kumusta mo karong adlaw? Oy, donay hulga mga higala sa pag-uwan ni sa ato ha kay karong mga higayuna sa ato sa lungsod Silongos. Medyo nikisdo man ang ato mga higalang palibot. Adios. Padong suni mga higala sa pagbundak sa kusog nga uwan. Kamo diha panalipod lang mo daan ha. Kay ni ay seryoso mga higalang hulga sa pagbundak sa uwan ni sa ato. Daw na ba daghang mga kalihukan ni sa ato karon. Oh. Wa ko maglinigoy ha. Wa ba sa town. Dito gikan sa Western Gym. Kay karong mga higayuna mga kaigsuonan nagpadayon ang one-stop shop. Oh, nga serbisyo mga higala sa mga mga nakadaiyang ahensya sa gobyerno. O naa diha mga higala sa Western Gym nagpadayon karon. Oo. Agi ni mga kaigsuonan og paghatag og pagtagad sa kasaulugan sa Civil Service Month. Kay ang September Civil Service Month man na. So doon ay mga kutay mga kaigsuonan sa kalihukan nga ipagayon ang nangadiiya nga mga ahensya sa gobyerno. Unsa man ning mga ahensya sa gobyerno ang naa karon diha sa Western Gym? Paminaw, itiyon inyong mga dunggan. Itiyon inyong mga dunggan. Oh. Ang mga participating mga kaigsuonan nga government agencies mauning mosunod. PSA. Oh, di na mo kinahanglan mo ito magmaasin. Kaya diha ang PSA. PRC. Oh, mag-renew mo sa inyong mga ID sa PRC o sa inyong mga katuyuan sa Professional Regulatory Commission, Regulations Commission, PRC. Oh, naa diha ang atong PRC. NBI. Oh, namoy padakop. Kaya clearance na clearance. NBI clearance. Oh, DTI. Na, SSS. Oh, katundo na yung mga problema sa ilang mga record sa SSS. Oh, na ang atong SSS na sa Western Gym ha. Western Gym. SSS. Sige suroy-suroy. Wa mo'y labot, wa mo'y labot. Kamo na sige suroy-suroy, wa mo'y labot. GSIS. Naapod mga gala ang pag-ibig. Oh. Inyong mga record, mga nagkadaiya nga mga pangutana may tungod sa inyong record sa pag-ibig. Bisan pag wa mo'y uyab, siyap to mo. Oh. Bisan pag wa mo'y pag-ibig diha. Oh. Pero opisina sa pag-ibig, naa mga kaigsuonan. PhilHealth. O maura ba ang daghan karon kay doon ay daghan mga igala nga mga kini ang makuhag ID o niya mag-update silang mga record o mo fill up usab niining mga form labot mga kaigsuonan sa libreng konsulta. Hilungos atong lungsod. Kay doon na may klinika mga igala sa ato nga kuan. Wa ko kahibaw og apil baag sa Sabado Domingo. Ang ahon ibaw on weekdays naman tingali. Ha? Ay pangutan na naman dito po siguro, no? Ang klinika to mga igala nga accredited din sa ahon ibawaan ang Villa Flores Clinic. Oh, dawat sila mga igala libreng konsulta sa kuan nila. Doon na po ipakapin nga libreng tambal, depende sa tambal.
Apil pagigay nini ang mga laboratorio. Depende po sa inyong sakit, depende po sa kini ang laboratorio nga kinahanglan. Dili tanan ng laboratorio ang covered mga gala ining libreng konsulta sa PhilHealth. Mas mayo aron nga masayod jud mo sa kompletong detalye ini, kamo na pangutana, no? Kung unsa ni mga laboratorio ha ang covered mga gala sa libreng konsulta sa PhilHealth. Naabo nito ay likilikasan man ni. Gilikilikasan man ni. Pinaram ni katao ang muadto ining opisina ha. BIR. Oh, BIR naabo nito. O doon mo katuyuan sa BIR, inyong mga record sa inyong mga negosyo, naa mga gala ang BIR. O niya, DMW Migrant Workers Processing Division. Naapod, Department of Migrant Workers. So una ka DFA, wa na ni sa DFA. Lahi yun nga departamento. DMW, Department of Migrant Workers. Napo dito mga kaigsuonan. Nahala. Maunay mga serbisyo mga gala nga nakaroon nagpadayon diha sa Western Gym sa ato sa lungsod sa Ilongos. Hilungos atong Salamat lungsod. kayo sa lokal nga magamanan sa lungsod sa Ilongos. Napag yun ay job fair. Pastila, no? Gawas nga one-stop shop na sa mga agency sa gobyerno. Naapag yun mga igalay job fair sa mga nangitag trabaho diha. Nala, adto na mo sa Western Gym sa lungsod Silongos. O nga, dili ni exclusive nga para sa taga-Hilongos tanan, ha? Dili ni exclusive nga taga-Hilongos na ang ilang atimanon. Bisan pag-asa mo nabita kay mga national agencies man ay mga kaisunan sa gobyerno. Hasta po ning job fair. Hasta po ning job fair. Bisan mga igalag dili taga-Hilongos, atimanon, tagaan mga igalag kagayunan nga makapangita mga igala og trabaho. So, di na ni daotan, no? Maado na kadto ning maong balita mga igala dinhi sa ato karon sa lungsod mga igala sa Hilongos. Wa ko maglinigoy, ha? Ingon na mo, dugada sogod na Jay boy. Hain na po ko na bagdoy. Enggara makating. Anak ka sa deda. Asa mo pag-ingon ana, oy, bad ba na? Ha? Parang masangil tano, bad na, oy, bad. Ang uwa din sa una kanang DMW. Salamat kayo sa ato mga galang soki kayo nga tigpaminaw og way paglubad nga supporter. Mang Alma Orhel Camarilla Dator. Salamat mo. Inood, no? Uwa mo dito di sa una, nakalimot mo ko. Astilan. Ang kalimot huwag gahom. Aray! Sa pag-inomdom ng tanan. Time pa, dahil nang utana. Purbida mangita mo sa musang islawas. Opisina sa land title boards na, agwa na to masambit. Wala to mga gala malitok ng pangalan. Wa! Ngita mo sa islawas. Mastilan. Purbida ni mo tiwiha ka. Para din ako nung ato sa kluban. Kung sa mong kudak ka na imong ipatitiluhan ng duta, tiwi? Kung sa kudak ka na imong patitiluhan ng duta, in taon, ay? Wa man maapil din sa listahan? Oh, di, wa. Ang nawag mo yun, kunin to ka na, sa wa di, ay. Inon ko naman na. Kita ba, no? Kanang, ganang mangita mo sa suwa. Natural, pangitaon to lang wa. Pangitaon din mo nang naa, na naman na. Pangitaon, pwede na, di naman. Lala. Ang napasiog na din mga igala, ang nag-organize ko din sa maong kalihukan ang atong HRMO, ang Human Resource Management Office
sa lungsod sa Ilongos. Oh, pinanguluhan mga igala sa atong Frene. Si Frene Jane Francis Lubidica. Ambot ka na ba kay snack ni? Ato swada ni adto dito unsa. Balik no. So siya sa dito tiyo na may snack tiyo. Mao man kunay labing importante. Oo. Kakana bitong sa white trabaho. Oh, sa white trabaho, mangitag trabaho. Oh, ngano man? Mangitag trabaho, panginabuhian aron nga makakaon. Di na tinuod ay. Ha? Sa pang amigo sa call center sa una, true that. True that. True that, no? True that. That's true. True that. Mangitag trabaho, aron nga makakaon. Pero naay uban, nangitag trabaho, og nalay trabaho, di na po mo trabaho. Oh. Nakita bitong lalis niya na katabi taong November 8 sa una. Buwan pa si Vice Mayor Bintong Villahermosa pay Mayor. Oh, purbida kato nilang bagot-bot. Ang anong wa man gideklarar nga holiday ang November 8. Anibersaryo sa pagtimaan sa pagkuso-kuso sa bagyong Yolanda din sa to. Nganong wa man lagi declare nga holiday nga sa uban holiday man. Ang uban nga mga maestra nag-holiday ang gabi wa. Gisungutan ako ba nga og papasabot nga prerogative lagi na sa local chief executive kana pagdeklarar og local holiday. Ha? Wa man nakita mga igala sa ato pamunuan nga ang ito nga i-declare nga holiday ang kini ang pagkuso-kuso sa Yolanda kay unos tanan tinuod apektado ta pero wa may significant mga pahitabo wa man tadihin mamatay daghan wa may namatay sa ato. Oh, si natuyang ra kay atake natuyang. Oh, natuyang ray natala ka namatay pero sa sakit dili sa bagyo nga Yolanda wa man. Gikan boy, gisungutan ako sa sige, mga igala o papasabot nga mao lagi na prerogative sa mayor. Boy nga mga boy sa uban nga mga iskulahan, why mo kasi mga isda kay holiday. So bagon ba mag-ingon, kung di man di ka gusto mo, resign! Ha? Aray! Sagot mo! Sawa, boy trabaho, ngitang trabaho. Ano na trabaho? Gusto mo di man trabaho, gusto mo di na holiday. Wa man ay magugma sa itong trabaho. Pangundang ka mo! Ate kihon mo doon ito. Iangin man ito ang palisiya sa lokal nga mangamahanan. No? Da, ingundang laging mga message. Aray! Namoy uban nga man trabaho, ngitag trabaho. Dili trabaho na, ngitag job, atong job fair. Ug nanay job, dili po jabon. Oh, dili jabon. Tiga. Namoy uban, kay nanrabaho kay aron nga makakaon. Pero tungod sa trabaho nagpangapas mo. Aray! Di na tinood? Ha? Di maguna tinood? Sama ko na sa namaligtag sudan? Nga perming way sudan? Nga naman, nahutdan ang nagmaligtag sudan? Mismo ang namaligtag sudan, nahutdan sudan? Yung namaligtag. At tungod sa kabigis trabahador, nanrabaho aron nga makakaon. Pero tungod sa trabaho, busy kayo, di na hinuon po makakaon. Aray! Gusto na mo tayo niya? Nagawa naman tayo iro ining nagana. Sugay na.
Oh, standby sa diha ng Tiakino. Pila pagka-apurado po ka ni mo. Hindi ka lang. Hindi ka lang. Si LTG Builders naama sa Zamfir. Aray! Ato lang isgutan karon ta taon. Atong isgutan karon ta taon kining mga pang famas nga acting ba? Pang famas mga gala nga acting. Gabi ini mga tawanan. Pagkaway mga ugam. Way mga ugam, mga bagag lips. Upper o lower. Pang Oscar, oy! Pang Oscars! Pang Oscars! Ginoo ko. Ato sa pagtagad kining mga mensahe. Pilay pliti para sa Globan Boards kay ahot na namang atuon. Aray! Iyan ang kaso ini. Atos terminal retiwe pangutana dito. Ako mga tinso nga pikihon in taon po. Magtuhon ito na ako, Walking almanac. Bali na sa ako makatubag sa tublit yan. Sabi nga nga, kamao ka mo winaray boards? Winaray mo na dito. Pambibian Labides, Pacho, good morning Mabibian, good morning Najib. Shout out sa tanang taga mga Hilongos doon, nga bina mga taga Pantalan. Oy, Pacho, good morning na Pantalan. Maminaw ta og mga dinagko pang tao nga istorya. Pang dinagko lagi ni ron, pang taon. Maminaw ra ba Sir Efren Castillo? Oy, dito rin sa uban nga bahin mga gala sa Metro Manila, gisuspinso ang klase at tungod kay naglain ang panahon. Lainan na ka doon nato. Naglain na ka di ba suspendido ang klase. Dito ka rin sa Canada nga nagsiging isno, sige mong klase. Ano na nato Aray! Amo si padulngan ining nasura, oy. Murag mukalawat na lamang tingala ko anang ilang giingon lagi nga pasaupan sa laman ning atong nasod. Ato sa laman ni pasaupan tingali, oy. Wa naman ta matuno, wa naman ta mahitsura ni ini. Hugo pa man inis dirty. Hugo pa tayo inis dirty. Ano to? Agad nung kang Sandrix nga suggestion. Grabe na po ka totoo. Laliman ka magulo. Ipasirip. Ipasirip sa Ipasirip sa Amerika. Ano ba? May embargo? Sandrixan! Kana radikal ra po ka na, no? Grabe na po ka na. Kato lamang pasaupan kay mabawi paman. Alis na rin mo duma ba? Oh. O sa baka pa na ka ng pabatnan. Aray! Lain tigtugway. Nala. Alas 10:35 na rama. Nagalindasay na ras manonistor kay wa pa kadungog sa mga small business. Oh. Sagmuyo lagi si manonistor o si Mama Puring udi kadungog sa mga ginagmang small business na to. Kano taon. Ato sang lay down the predicate. Ang mga istorya ng pandagong tao. Okay. Sa akong nakita ba? Grabiha sa wara ba nita? Abi ba na ho mga galaog? Mga artista mahimong politiko sa ilang pagdayong pagretiro og malaos na ba? Idol Robin Padilla, ay na magkalaos, magpolitika na.
Abi ba na og artista to politika? Bali maning nahitabo karon ang nakitaan? Nagpolitika dayon nahimong artista. Aray! Pero believe ko. No? Hurot ang believe sa lunar ko kukod. No? Nang hubag ang mga kamot o pinagakpak. Oh. Maadso mo di mo oration kini si Jewel Villanueva. Ha? Kanabang muulbo ba ka doon magiging emosyon? Ha? Muulbo din ang emosyon? Believe ba ng mundag? Best orator po ka, Will? Ha? Ako, sa graduar na ako sentral, orator of the year man ko. Oh, orator of the year. Sa high school, wa na. Wasinanggo of the year na. Kini Jewel Villanueva, purbida. Kabiha mo da, mga higala o kanang pakigpong. Uy! Ha? Karabang naagyon mas iyang kasing-kasing. Ha? Ang kalunsay. Ang kaligdong. Kaluluwa na to ng ating bansa. Kaluluwa ito ng ating bansa, Mr. President. Abi ganina hoog mo mukuan na si Zaka na ang magtukod ba sa breakaway group sa Jesus is Lord. Aray! Abi ginahaog si Senador Bato de la Rosa muhatag siyang love offering. Ha? Mura man sa og nag-exercise mga kalagtao nga nasudlag na utang espiritu. Believe ko, no? Believe ko. Ni apoy uban mga senador nga asa ka makakita mga igalag investigasyon nga inay mangutana ka mo speech hinuon ka. Ha? Purbida! Huwag kasi nakadugdog sa gabi na itong out of order! Ayor out of order! Huwag ka! Kinsa man na, ang pasabot. Ang inso kong idol! Inso kong idol, Bungo! Oh? Naani mang imbestigar nga dili mangutana? Mo speech hinuon? Kung mo ingon nga, wa ko'y labot ini, o wa ka benepisyo ang pamilya ini. Kasi nangutana ni mo, Bong? Ha? Si Sara Diskaya, gipangutana, o man ikaw mo speech kag wa ko'y labot ini. Hay ko? Ano di ka? Ha? Guilty? Ha? Guilty? Uy! Mao maguna mga higalay mga body language ba ining mga tao nga nagalindasay. Oh. Karabang mga taong dunay samad. Oh. Magalindasay. Pasila no. Oh. Ano di pangutanang ay? Nadi usa ka pangutanang Sara Diskaya? Ang pangutanang Bongo? Was there a time nga ang St. Gerard Construction doon ay joint venture sa CLTC? Ingon Sara Diskaya, yes, Mr. Chair. Wa na'y paluap ka pangutana. Nabunggo na po. Mao
Mauni mga matang mga igalas leader ang inyong ipamutang di. Wa makumbutang nga nila diya. Ha? Kay bao naman to sa balhibo ng matawana. Oh, ni apoy chairman mga igalas sa kuan, chairman sa Blue Ribbon Committee. Mahisgutan na gani ang mga tuig nga 2016 to 2022. Di pa kakahuman og litok sa litra nga Duterte. Wa nakapaungon ka na. Ingon. Mauni atong mga leader kunuhay. Leaders kabuang. Aray! Di maguna leaders kabuang ningon ana. Ha? Under the guys mga higala ang transparency, accountability. Oh, aron ingnon kunuhay nga naghatag og hustisya sa katawhan, asakahan. Nga og matumban nagkalyo mga higala sa mga secret kaw. Uy, dadyon maghiko-hiko. Mutipas magdan. Madyo ka ni? Ha? Padazonon patani? Oh. Ato ning hisgotan karon taon ha? Ato ning balikan may sa paghisgot. Kung unsa ning mga tawhan na klases tao. Kay di ay gipalusot karon. Oh, ang inyo gyud mong idol. Inyo gyud mong idol. Nagtinguha mga US pagbanhaw sa death penalty. Klaro ka sa taon-taon to. No, ikaw batuha ka, klaro ka sa taon ka. Wa kay tuon. Batuha ka. Wa kay tuon. Ang ganong way taon, karon taon-taon, no? Atong hisgutan. Ingnas ba to ha? Wa kay tuon to, bulok ang dako. Palumbalumba kag pagkasenador, di man di ka kamao. Ha? Urbida. Ato na hisgutan ka taon. Ang ganong way, makayo way tuon ba to? Taka lamang. Oh. Ato na paluson kini mga ginagmayang mga small business kay mangitas man mapuring og si manonestor lagi. Samaan ba ta? Bumalik pa taman lamang nini. We will be right back for more. Promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake, ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o, bisan unsa nga unit, why limit, why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Ananhimutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer. Labi na sa mga produkto sa Daikin Allen.
SAI, Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, syae, lechon kawali, o ang nagkurog-kurog pa yun nga humba. Ano na pa yun linat ang kabaw matag adlawng Birnis? Mimumais Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulache Street, doon sa eskina sa Kamano Bidal. Ug naasab sila isang nga tindahan sa barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumais Eatery and Catering Services. Alang siya mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marion FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marion FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM, alas 10:48 na sa Kabuntagon. Balik ta mga higala sa ito pa nag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon! Hilungo sa tulungsod mga igsoon! Hilungos atong lungsod. Good morning, Bagosab, Hilongos! Welcome back mga higala sa mga nag-uban sa hinapos nga bahin sa Tulumanon. Sa gihapon, padayon ka muna nagpaminaw niyo, boss nga lagas kanginan, ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigong dili na bunguton, Najib Montira Kobyo, makigdoyo kayo pinanggahang to takarong untop alas 11 ang takna ni ining Kabuntagon. Malinaw kung ikaw na matitinalangga ko. Kabuntagon kay suunan kong Hilongos noon, ini adlaw Bernes. Pika 5 ha, sa buwan kay suunan sa September ito ay 2025. Pero wapas Jose Marichal mo tingo. Wapas Jose Marichal. Mahal kong Hilongos Ay na sa mga mensahe. kong inspirasyon. GIL, Jewel is liar. Jewel is liar. Sa akong pagpalayo, pagtuman sa mga Mahiya naman kayo. mapasigan ko kung Hilongos mo. Onsabong. Kumusta na ikaw karon? Jewel is Lord Movement. Pwede na pang famas. Anjing Ricto, Jeng. Kumusta mo ka na, Jeng? Boss Dante Aquino. Si Boss Roberto Aquino di ay. Matugod morning des butuan. Mahal kong Hilongos mo. Kumusta naman tao sa Ikaw ang akong inspirasyon. Ala, arita mga igala sa atong isgutanan karubutaga. Maapas mag oras, no? Kando na patay 10 minutos nga nahibilin. Badlunga ba sa kahok mula pasta? Kamu po diha, di bumbugaw na ho.
Now, usa sa mga gisugyot karon. Wa ka to'y laing huna-huna ni Tawana, patay ra ka jud. Patay. Pinatjanay. Oh. Maura ka to'y huna-huna ni Tawana. Wa ka to'y laing huna-huna ning batuhan eh. Oh. Nagtinguha siya karon mga galag iyang banhaon ang death penalty dinis Pilipinas alang sa mga mapamatud-an nga ni himo mga igalag kasong plunder, pagpangawkaw sa kwartas kabans katauhan, silutan og silot nga kamatayon. Hilungos atong lungsod. Sa atong unang tanaw, nindot na no pagakpakta. Pagakpakta. Kaya kisa ba unsay mangawkaw mga higala, man ka, patjon ka, mangawkaw ka. Pero ag-aho ba? Asan ari sa lamang ta? Way tuon maning senadora ni. Ha? Malumag ka senador kang batuha ka, di ka man di ay kamao. Moingon ka ko diyan na. Moingon mo, ikaw lang na sa kamao na, Jib. Kalo ka ka. Oh. Way tuon. Ngano man, ang Pilipinas mga higala usa sa mga signatory sa Geneva Convention. Ni pirma ta sa Geneva Convention. Sa diyang gilibkas mga kaigsuonan sa panahon ni Gloria Macapagal Arroyo ang death penalty. Wa na ni kahigayunan ubos sa treaty nga itong gisudlan, wa na kahigayunan nga ato ba ibabalik ang death penalty. Hilungos atong lungsod. Maunay klaro. Ni pirma man tas treaty. Ni pirma ang nasod sa Pilipinas sa tratado. So, ang treaty, matod pa mga higala sa balaod, it forms part of the law of the land. Ha? Ang mga treaty, although sa mga kasabutan ni mga higala sa nagkadaiyang mga nasod, apan ang mga tratado nga atong giapilan, atong gipirmahan, atong gisudlan, mahimo kining tipik o kabahin sa ato mga higalang mga balaod. O niya, unsa may napatik dito mga ilas Geneva Convention, dili na ang pagpatay. Dili na ang pagpatay. Nga isip mo sa ka, silot. Unsa karon di ay senador? Magbabalaod. Wa kay bawog balaod. Bao, bitaw nakaingon ko paluma-luma kang batuha ka. Nagpaluma-luma ka. Di ka man di ka mao. Klaro alam di ka mao. Oh, nagpariya. Mati pa kong uuwi na Ruben Padilla. Ha? Bida. Wa man ko'y basa-basa. Ha? Nagtuo mangod na kaabi kay magbabalaod na, automatic na masayo sa balaod dili, oy. Ha? Because education Manila is a continuous process. Di mangod mo basa po din mga tawhana. Depende lang unsa mga ikalay mo, suod silang una-una, halalarga ngal-ngal. Nagkiot lang mga dagway. Pastilan, di din nakatawanan? Ha? Musalga ka mga igala o usa ka kini ang taas nga posisyon palisimikir pagkadun wa kay alamag. Hilungos atong Wa lungsod. kay alamag. Dili haom. Sumagod lagi be. Be, init magud ning mga kini ang mahitungod og construction karon. Nabagoy kontraktor mga higala nga mang-hire og labor sa construction sa tao nga di ka maumo pala. Ha? Na? Unsa? Be, pangita ko na mo kontraktor nito, be. Nga nag-hire sila labor sa construction. Ang ilang giyawat nga aplikante, di ka maumo pala. Pangita mo nito, be. Og makakita, maganing mo. Orbida, og madayon sa buntag sa'yo. Kahibaw na mo. Aray!
O trabon, kini sa barkada usa. Kini kita usa ka barkada. Bonggo. Nabonggo na ra ba? Ha? Pero mga gani mo kaukaw. Unsa jud ka kagamahanan is bonggo, no? Why mo kaukaw? Liman ka? Hingtambong ka pa mga igala sa Senate Inquiry, Senate Blue Ribbon Committee. Ang tanan nga mga senador, nagkapakapa og pagpangutana. Nag-ilugay sila pangutana. Gani ag bato mo saliot o sa bato bisag hinungdan sa pangutana. Usara magoy rumbo ini mga tawhana, usara rumbo nga dili mga igala maduhig ang mga Duterte ining mga flood control. Mura may rumbo ini nila. Wala pa sila ka-probar. Ha? Sa salida ang bonggo. Nangutan na pa. Sa basketball pa mo, klarong butata. Ang butata. Sus marosi. Nangutan na pa. Was there a time nga ang imong St. Gerard Construction Sara Diskaya nakig alayon o nakig joint venture sa CLTG Construction? Ninduta pangutana oy. Agtubag ni Sara Diskara, yes, Mr. Chair. Agnaong ni Bongo di madrawing. Bisan matigaling national artist ang madrawing. Di madrawing. Pangutana ni Bato. Kanus amang ka nagsugod sa imong pag-engage og flood control project sa DPWH. Ingat Sara Diskaya, nagsugod sa DPWH 2012 pa. Ingat Bato kini, kang ngoy-noy ni panahon. Oras na. Atong isyot ang pinakaninot na question. Sa flood control project, kanus amang sa sugod sa DPWH. Nga mamo ni nakaingon nga hingburot pa kayo imong katigayunan. Ang tubag ni Sara Diskaya, flood control project 2016. Panahong digo. Ang bato ng lipagong. Naunay sa tari. Uy, speaking of naunay sa tari, simbako ipalayo pito kalaod. Madadon og mabalik mga higala ang death penalty sa Pilipinas. Speaking of naunay sa tari, adios. Di na to kalimtan ang kasaysayan. Nga nganong nada si Digong dito sa dahig tungod sa pagpa-enroll ni Harry Roque sa Pilipinas sa ICC. Naunay story. Si Harry Roque may nagpa-enroll sa Pilipinas sa ICC. Kinsay nataraw sa ICC, nagudod si Tatay Digong. Kini karon death penalty. Og simbako ipalajo pito kalaod, madadyon kining pagbalik mga higala sa death penalty sa mga nakaplander. Adios. Di kaha mapiksan ang CLTG o sila si Sara Mary Grace Piatos ini. Di ka pasig maunay ba sa postare ha? Ay, adios. Adios. Ikaw matuha ka? O simba ko matadon magana ini porbida. Ikaw kasi ilansang sa itong mga kadidiis. Ikaw kasod. Why lain? Kung mapiksan ining death penalty ni mo, silang si LTG, Christopher Lawrence Tesorogo. Billion guna. Pilam lang plunder. 50 million up. 50 million up. At kang Mary Grace Piatos, 125 million. At kang
ang si LTJ, bilyon na! Mapiksan ba na silang duha ini kalaki ni mo to? Porbida, malansang ka di oras mga didiis. Ha? Maunay, stare. Oh. Porbida. Kadaghan na ba na sila nasugamak ni mo? Ha? Kadaghan na ba na sila taon sila nasugamak ni mo? Tungod sa imong grabe kaloyal, o tungod po sa imong ka-bright, naunay hinoon nag-imong mga amo. Bring it on! Make my day ba to? Way lipod-lipod nga motuki sa mga butang nga may labot ang katawhan. Hilongos atong lungsod. Alas 11 na kayo, ang badlong to dre. Ato na tayo, tayo panahon. Iya naman kayo. Iya naman kayo. Patay igang oras ay. Ato na ta kay. Apoy na. Gutom na. Tagan mga galas kitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Tagan sa Topinanggaon manggihon-hunaon ng pangabaga samahan sa lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa atong buutan nga mahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini nyo bos nga lagad sa ngina. Ang inyong amigo nga way paglupat. Ang inyong amigo nga dili na bungoton. Najib Montira Kobyo man amiritong moingon. Ang katarong ug ang kangayan magpabiling idlas kana kon dili pangitaon sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Adto na Minoy! Dagang salamat sa inyong pagtubay. Adto na sila. Maadjong good morning Hilongos, soar high. Hilongos atong lungsod. Ilocos town stars to shine like a sunrise in